Hello guys! Welcome back to JamOcs channel. So, karon nga video guys is mag-unbox ta sa atohang order sa shop para sa ato i-gift ni JAMERO, ang partner. Birthday ni September 1, 2021. So, wow! Hi. So, mo ni atohang order guys. Okay. Well, nag-scroll ko sa shop guys. Sige pangutana og char nga kanang na ay hani ba kaganahan ba ni kani ba ingon yan na. So, nim sa kana narag ingon ja di man day ikag graman. So, moto ato aning gi-add to cart. If you are new to our channel guys, please don't forget to click the subscribe button down below and the notification bell. Kay aron ma-notify mo sa bagong uploads namo. So, atong unahon og abri guys kani. So, mo ni guys ang atohang pizza. Ayan. Na. Kani ang atong so, wallet na siya guys. Wallet. Bad na? Guys. So, wallet ni from Imperial Horse. Kay isahang wallet guys, guba na. Sa una ra to, pila na to katuig nga. Ay, pila na to katuig nga na ninja. Hinatag to siyang uyap. Ninja, gubaon na ang ihang wallet. Actually, si Zay gapili din pero sa kaibaw ng ato ni i-order. So, atang to na to dari og note. So, what? Apple. Hindi ha. Matasa. Ayan. Tara guys. Isuwat. Next time. Ikaduha guys. Kani. Yes. This one. Wow. Ayan. Muna ito yung pag-DJ kaduha. Okay, what na si Zairilo guys. Ang trabaho ni siya. See. Napay warranty card. Anya. My box. Perfect. Wow. Money guys. Yan. Let's open. Yan. See? Yung kuha ama. Sisa pigapili na ni guys. Pwede kayo ba ang ato ni yung kuha. Yung aharangi at card. Aharazagi. Han. Nice ni Hana. Ganahan ka gani. Ikaw ganahan. See? Naman ito hang. Ihatag. Yan. Sandan. Waterproof. Waterproof na siya guys. Butangan ni na to o butangan na to o
suwat dahil guys. Butang natin suwat. What sabi? Magkuan. Tatag suwat. Happy birthday, Ma. Tayo mo ba sa si Papa? Happy birthday, Papa. Ginagawa mo. Ate, awa, ente, eh. Bye! So, yan. The note. Yung suwat. Yan. Kabasahan. Dear Han, time is the most important thing in this world. Spend it with your loved ones and make memories with them because dili na mabalik ang oras nga nasayang lang sa mga walay hinungdang mga butang. So, ayan. Just reminder nga ang oras dapat i-spend niyo sa iyang pamilya. Magselos ko sa iyang ML. Isang free time 2 oras sa ML. Bitaw. So, Thank you. Thank you for watching. Thank you for watching. So, ayan. Magkatong card. Wow. So, ayan. Okay. Guys, at ang ihatag may regalo guys kay i-deserve ko ang regalo. Kay di na dyan sa kapalit para sa dyan kaugalingan. So, wala. Regalo. Ginan siya na ni sa pag-online ang order ni siya. And I'm hoping na happy ka sa mohang birthday gifts na mo nimo. Inja kanang na happy birthday and thank you sa tanan. Ikaw may Happy birthday, Papa. Ikaw pwede. Happy birthday. Up. Happy birthday to you. So, more to guys. Ate, ipakita niya. So, more to guys. Bye-bye. Back now. The next day. Hindi gano'n gumakag. Lagi parehami. Ano na ma? Ano mo nakain? Chicken diwan, Joma? Dani na duha han lang na dani duha na niwang ako. Yosh, Koy, paminaw sa koy. Nam. Hindi sa lojahin mo na. Nam. Sira ito nam. Paminaw sa di sa lojahin. Yaman. Yan na mong kiburot magyapon. Uy, mata la Yosh kay birthday na po pa. Birthday na po pa na. O di mo diyan na. Uy, birthday na po pa. Hay, inga ni Papa. Ha, may surprise ni Papa. Ina, happy birthday. Lagi, present. Ikaw. Nam, yung surprise ni Papa, hoy. Nam, galahi. Miss Nam. Buhi na. Ha, may surprise ni Papa. Ha? Ha, may surprise ni Papa. Paggada. Imo, kuha tong imo. Kuha po tong imo. Ano mo surprise? Wow. Tama ni. Uy, Na pa, ina. Aho na, tamawa. Ina, happy birthday pa, ina. Imo, Yosh. Kuha, Yosh. Pagi mo. No. Ikaw. Ngit. prank mo ka ni. Ha? Prank ne? No. Lakaw na, nak. Kuha tong imo. Kuha tong imo, Yosh. Kuha na, pwede kong siya kuha. Bukat lagi ni. Gold na, gold. Good na good. Tapo. Sure. Pitaka. Yes.
Thank you. Napa? But I know. Thank you, Ramna. Oh, Thank you, Kuha ko Mama. ng Idsa. Lagi. Ano ko? Naipastig siya. Nala ko pitaka. Alas na ng pitaka pa guys. Kay burag hindi man. Napatapa na pa isuwat pa. May suwat. Suwat. Thank you for being a responsible father to our children. Mama. Thank you, Mama. Love you. Especially sa pag-una sa amo ang mga needs, bahalag imong pitaka walay sulod. May this wallet give you a luck and mapuno ni og blessing. Napatapa kayo rin. Ano na? Apa kayo eh? Napay kayo rin. Taguan din mo niyan ba? Napay kayo rin. Silan ito yung kita gawas. Imo ni pinalit ko eh. Mo na pinalit ka. Kasi mo ni. Di naing na gipalit si mama. Anak pa. Pero napalit ni mama. Bye. Thank you, Koy. Love you. Saan mo siya ni Koy? Basta! Ayun. Mariti na rin nga rin. Namawa. Tag-anan kasi. Yeah! Abiana. Open the Ay, door. bantok si panguta na. Oo, niya rito. Mo ni gibayaran ng 300. Nice. Uto na Lami. Lami ka nun. Birthday. View. Ate. Sekat-sekat karon po ko ngayon. Kadawat ingan ni. Kanon na magkapalitan. Suwat. Di man itunong ukuan. Suwat. Aman suwat. Ingan sila. Suwat. Time is the most important things in this world. Spend it with your loved ones and make memories with them. Because you know, oras na nasayang lang sa mga walay hinungdang buta. Email. Kabaw day ka. Lamatan sa inyong regalo. Uy, rani mo yung mga bataan eh. Dadadyo mo nam. Uy, salamat. Nam. Gara. You're welcome. Sila na. Imo na, asa man imo. May mo na. Salamat. Kailakin ko. Pag nga nalaman. Kino. Lagi. Tawa na. Pulihin na imong kuan. Sige ba, naman ito pitakatin na. Balin to ang mga batangan ni ma. Ikaw iwalin. Pitak ka. Kung may pinazila ka na. Kana. Guys, tantangan na yun guys. Lucky charm ni kaya ni hato sa asawa kay lucky charm na nambot. Jawat manambot si Jabo. Lucky charm. Nambay lomi. Arang niwanga. Ewan guys. Luag. Pero yan ang suoton guys kay pinatag ni sa asawa. Kung mo ni masiit mama. Isit na. Siit na din. Ba na din. Imo bebe. Hani mo imo bebe. Kiss papa kiss. Hoy. Mana? Kira na. Ha? Nice man. Thank you. Kiss me. Kiss you. Yak. Anak tamo kiss kayo tagaan. Ubang mata guys. Dramahin. Lumakyan. Pili makahangin na kayo. Bayot ba din? Bye. Hindi sakit na gano'n. Di galing kong ngayon na. Bebe. Kini sa dananan niya. Huwag isang libo. May libo ka rin 200. Jasa yung 100. Ha? Hasa yung 100. Dari mo 100.
Naman si Pir. Anak, taguan ni mong libo. Kini mo yan, taguanas ang 1,000. 500. Kaya 100. 100. Sisiyo dyan ako. Yo, Dut! Ah, sige.